Okay, dili nga mahina makiklaan ito nga magkauban, ato ang City Vice Mayor sa Tangum City, Vice Mayor Tito Disina. Okay. Ang kaon, no, ang update labot sa labi na sa Pangil and sa mga pang programa no, sa Tangum City. Vice Mayor, mayong adlaw and kumusta? Okay, so mayong adlaw, no? Dong, o labi na gid sa tanang naminaw karong adlaw, sa taga-Tanggob, taga-Misamis nun. O sa mga silinganan pa nga lugar, mayong adlaw sa tanan. First, alis ako, no, kaya nag-dunay dinhigit lang yun baguhay lamang itong gobernador, labot aning sa paygayo, no? Karon diri sa Tangum City, labot sa education assistance mo siguro rin, no? And gipaygayon no, with the NMSC, no? Ang activity. Pwede na ito masayran, Vice, kung saan yung kalihukan. Okay, so pagbisita ni Governor Hendry, no, diri sa Dakbayan sa Tanggob, kami nga taga Tanggobanons, nagpasalamat kid mi kay tungod kay una katong maong orientation nga gihimo. Orientation to siya sa mga estudyante nga beneficiaries pakibali sa beneficiaries sa program nga gihimo karon sa probinsya sa Misamis Occidental. Then ang coverage niya to Tibok Misamis Occidental to, no? Taga Tibok Misamis Occidental dayon diri pa eskwelahon sa to sa NMEC, no? Ang rason tuyo ngano nga diri ang gipokus ni Governor Hendry nga sa iyang program sa additional ito sa OPOP, no? Katong one professional one family. So program, so additional to siya, almost 3,000 ka mga estudyante nga gipa-enroll gid sa NMEC tungod kay ang punto ni Governor Hendry nga siya mo'y nag-sponsor sa bill nga mahimong university, no? Ang NMEC. Og din kaloy sa Ginoo hapit na. Hopefully mga 30 or 45 days from now makaloyan ta sa Ginoo maaprubahan na gid nga mahimong university. So katong nga mga estudyante, isa to siya sa mga requirement nga maaprubahan siya, no? Gi-required to siya nga maabot og 6,000 ka mga enrollees, no? Kay estudyante nga maka-enroll karon nga semester. So once nga maabot og 6,000 kapin, kuha na gina siya. Part to siya sa requirement nga para sa university. So pasalamat kami taga-Tanggob kay ubay-ubay ang taga-Tanggob nga napil, no? Nga mga estudyante, mga batanon. Ikaduha, ang economic impact nagit sa Tanggob kay mga boarding house, mga restaurant. So diri gid sa Tanggob ang makabenepisyo. So nagpasalamat gid mi sa provincial government, pinanguluhan ni Governor Hendry, Waminal, uban sad sa mga provincial officials, pinanguluhan ni Vice Governor Wing. I see. Okay, so nindot ng programa, part nga po no, sa One Professional One Family Program, dili na dito taga-Tanggob, Tibok Misamis Occidental dito nga kaliwan. And napoy taga-Tanggob dito sa Wado. Yes, province-wide to siya, pero daghan-daghan po taga-Tanggob. Kay gibahin-bahin po ni Governor Hendry, no? Nga kada munisipyo na agid po na maka-enjoy, maka-avail sa program. Sinong na uban ang mga mayors? Yes, there is si Mayor Donji Animas sa Pangdalagan, napot si Vice Mayor sa Calamba, Vice Mayor Lawas. And mga board members? Yeah, mga board members, there is majority sa mga board members sa ka-attend po sa maong forum. By the way, sa One Professional Program na ito sa Tanggob City, mga pilay ginaganon na so far sa pagkaroon niya sa naka-avail din sa tuwa, mga more or less? Sa previous ng program ni Governor Hendry sa probinsya, ang share na gihatag diri sa Tanggob almost 300. Dayon karon katong additional niya karon nasa NMEC 600 plus to siya. Almost 7 Okay. Yeah. So daghan na nga mga pamilya matabangan. Yes, daghan-daghan na gyud. Nga mga batanon o pamilya. Pero katong additional sir, dili to ang taga-Tanggob. Katong ganina, province-wide to. Ang additional lang namo diri 600. Tanggob yun na. Yes, taga-Tanggob. Okay, salamat kayo, labo din na, Vice. And, arita no sa ikahinaman ng lugar, sa Pangil Beverage, sa Ponpo, no? Pag-abdiyan sa publiko. So may update ani Vice, no?
Usas mga maka-benepisyo sa amin, hindi lamang sa amin sa Occidental, of course, ang Tangum City. Yeah. Tinood na siya doon, no? Na din ang maong tulay, although makabenepisyo may Samis Occidental, but kami gid ang priority sa Tangub tungod kay may entrance, no? Na magit sa Tangub gagi. So, kuan siya. Ang kining maong tulay, bulahan sad kay ang wisok niini tungod kay pag-connect man ni sa duha ka probinsya. Then himong gateway ang Tangub. Dayon nakita na to karon, no, ngang mga naggipreparar sa dakbayan sa Tanggob. So na natay mga buildings, mga commercial buildings nga gani karon. Initial meeting na mo ni Governor ganina after sa program nga nanapoy mga investors iming sulod na po sa dakbayan sa Tanggob, no, gumikan sa pag-abli sa mga tulay, no. So ang maong tulay supposed to be ang last nila nga extension gipangayo August 15, na. Pero nakita na pod karon tungod sa panahon dili kaya nga by August 15 maka-operate ta gid atong tulay. So nangayo na po sila another 30 or 45 days additional extension na pod. So kanang additional extension na approve na sad pero malast na siya. So hopefully per information na gihatag nila nato by end of September or early sa October, passable ng maong area. Bot pasabot, open na siya for public one. Maagian na ginato ang atong tulay. Oktubre, pinakadugay. First week sa October. Okay, you mentioned na daghan kayo mo gipagpangandam, no? Labot sa opening sa tulay and part ba na lang sa tourism na gipangandam o sa pailain? Okay, so una, kana siya, number 1 ang turismo. So, ang provincial government paspasan kayong tiwas, no? Nagtiwas og develop sa atong EGG og kanang huyohoy na tong Highland Park. So, pagkakaroon makita naman nato unsa na gid ka gwapo na kayo ang maong area, no? So, kamulo pag yung tiwas. So, isa nang agyandam. So, ang local government unit pinanguluhan ni Mayor Ben nagprepare pod sa coastal area nga part pod sa tourism nga gi-develop sad. Ikaduhang gipreparar sa Tanggob ato ang mga public mall, no? Makita ninyo karon nga natay 5 ka ongoing nga construction karon para sa merkado. Para sa merkado. So upat ang ongoing, hopefully mahuman po din sa this year, operational na. So merkado na to dayon natay bus terminal. Ang bus terminal himutang sa Barangay Isiluditan. Then nagsugod na mga 50% na karon, no, ang construction pakibali. But ang target sa Tanggob by September makumpleto na sad. Kaya nga to ang paningkamutan gyud nga adi sir maabli ang tulay nana ang bus terminal. Amandam na siya. Gubernang double time karon, double time. So mo na siya gi-prepare tungod kay per information nga gihatag sa transport sector, ubay-ubay gid ang mga buses, no? Gikan sa Bukidnon, Cagayan de Oro, gikan sa Lanao del Sur ug Lanao del Norte, no? So ari na sa to ang terminal, mga buses na to. So almost 100 ka buses ang moda agi, no? 24 hours na siya. Dili na tong kada alas 5 taman pod sa alas 8 sa gabi, dili na to. 24 hours na ang mga buses na to. Wala na iputol ang biyahe, no? Kaya mo na nahitabo sa other provinces nga wala na may putol ang biyahe nila dito. So mo na mahitabo na to sa dakbayan sa Tanggob nga wala na po iputol ang ato ang biyahe sa mga buses na to. So pasabot na yung mga transportation nga bag-o, no? Alang sa Tanggob City. Mo invest po no for transportation. Yeah. Nanatay mga bagong ruta karon, no? Bagong ruta. Although siguro kining daan nga mga company na sila ra gihapoy nalay expansion. Musud lang sila sa mga bagong ruta. For example, Tanggob kanang Cagayan de Oro, bago man na siya. Tanggob Iligan, Tanggob Cotabato, Lanao del Sur. Bago na siya nga ruta. So mo na siya gi-prepare po namo sa committee
nga pag nag-establish mig bagong ruta karon. Tanggob Kapatagan. Na natay biyahe Tanggob Baranding. So mga bago na siya ruta agi sa tong tulay. So mo na siya gipangandaman nato karon. Dayon kaning ni ang gawas anang sa mga sa transport, daghan na pong mga investor itong gimension ako ganina nga plano na bisita na po through ni Governor Hendre. So doon na investor nga kuyog ni Governor Hendre mo tong among gimitingan ganina nga musud na si Pure Gold og si KFC. KFC sa Tanggob. So mo to nga anytime maabot si Mayor Ben, ma-final na namo ang scheme unsay mga pamaagi para sa mga bago na to nga mga investors nga mobuhat og mga building dire sa tuwa sa Dakbayan sa Tanggob. Dako pa matag lugar ang Tanggob mais no in terms kung dunay musulod no right? Mga dagko nga mga uban pa no. Actually mo na siya among isa sa programa karon ni Mayor Ben sa grupo sa Team Asinso Tanggob. Kung mingon tak sa lugar, dako-dako pa man gyud no. Dako-dako naman tag lugar din sa Tanggob, pero kamulo lang namong kinahanglan nga ang LGU mao gyud mag-andam sa mga luna para sa mga investors nato no, para mapasayo nila. So karon nagkuan mig budget karon para sa land banking nga palito na to ang mga potential areas nga para nga dunay mga investors musulod, automatic na siya. Dali na siya. So mao na gi-work out na to karon no. So kung pagkakaron na i-develop karon ang Exido Ditan nam dito ang bus terminal. Yes, nana ongoing naman ang construction. Nana puntay coming nga duha ka merkado. Duha ka merkado. Dito tapat sa bus terminal. Then ang luyo niya na housing, dayon mga commercial area napod sa tapat. So nanay mga luna dihan acquired na sa LGU, mga almost 12 hectares naman na siya. So dito. So kaya ang approach pakibali sa Team Asinso Tanggob ug sa Misok katong township nga approach no. Mag-develop ang IDT, ma-develop nga na bus terminal, ay mga public mall, ay mga commercial building, o sa pauban na nakabutang na dito mga restaurant. So mo na siya ang IDT. So nanapoy laing area na mong gi-propose ang Labuyo na sad tungod sa coming university. Nanapo dito mga bag-o nga ang zoning na ang gisunify na po dato to dito commercial, institutional o katunto ang para sa para sa eskwelahan. So nanapo dito sa Labuyo, IDT plus diri sa sentro. So manay gipreparahan karon sa ang local government unit, apil sad ang Barangay Santa Maria, no? Apil dito sa development. Iandar na siya daan. Kay nakita nila katong mga base sa assessment para sa mga investors nato nga kani mga potential nga area. So mo na gifokusan sa nato sa LGU para nga ma-acquire to sa syudad para na si investor na mas padali ang pagpa-plaster na to nila. I see. Okay. Vice no, lunot nili pero ganay hagit yapon challenge no in terms sa seguridad and sa peace and order nato no. Kay open naman gid siya no. Sa tong igsoon nga laloy man of the law. Kung sa mga kabahin usab nga laka nga ginahimo nato. Okay, so kabayt sa peace and order, kanunay magina appeal magina siya no. Gina-package gina mo na sa among pagplano, pag-meeting hanay siya. Kabahin gid ang peace and order tungod kay pinaka-importante man na siya ang peace and order. Kung dili na to na siya ma-consider sa plano, basin magka-problema ta. Okay, so una, ang mga PNP na to mga personnel, ubay-ubay naman na sila. Plus natay augmentation mga task force na to. So nagbutang og bali kaning sub-office, no? Sub-office dito sa may Tulay, sa Silanga. Magbutang dito. Sa Approach siya. Magbutang dito sa office dayon tapos sa mga entrance exit magbutang sa tag mga mura og mobile nga mga truck o mga service vehicle para sa PNP, para sa itong mga special force nga diin motabang gyud no, motabang gyud para sa peace and order. Third, napila na namo sa among plano nga nanatay ang kaning ni ang plain clothes makahanay na gyud
makaplastar na gid kada barangay para at least monitoring pas-pasta kabalo na putag unsay mga lakaw sa kada barangay para mas dali ang pagresponde. Apil ng mga barangay yung Yes, apil sila. Apil tanan. Among giapil ang mga barangay plus mga NGOs para naagi participation ang tanang sektor kabahin sa peace and order. Vice ko, part sa kalabang sa tourism, no? Usas mga lantaw usas sa mga kadapit mo bisita sa mga kalugar, no? Ko ang labi na ang quality sa internet or sa diri sa tuwa, no? Medyo ang Tangub medyo panggamay sa internet, no? Yeah. Sa data o sa mga sa internet, no? Kasi ba yung yakang narughimo din Vice, no? Para mapanindot ko ang ilang Okay. sa tong internet connection sa Tangub. So, doon ay isa ka meeting na mo, gadiscuss may tungod sa mga, siya, sa communication, o specifically sa mga internet connections, So, giapilan na sa mong plano, sa ito yung mga potential areas. For example, kaning huyuhoy, gikinahanglan gid siya kay dito, no? Walay internet, walay signal. So, mo na nga kamulong gadiscuss karon. Unsay matabang sa probinsya o sa syudad, no? Dayon other areas diri sa sentro kay kinahanglan na magita karon kay computerized naman. So gi-consider na siya, apil na sa plano karon nga unsay atong mga equipment o mga facilities nga ma-establish na makatabang sa communications o sa kining sa mga signal ato labi na sa internet connections nato. Apil na siya, package na. Yeah. Okay, thank you. Labo din Vice. And nasa ita ting ulan and kumusta ang atong in terms sa pagpanganda bitaw panahon sa mga kalamidad, no, ang atoang syudad. Okay. Sa mga lakang sa batong ginahimo. Okay. So kabahin sa disaster, no? Ang Tangub namang gitay gi-organize nga disaster office, no? Ang disaster office ato na mga personnel, although dili pa kompleto ang ilang mga equipment. So, pero kamulo na sila karon. Kamulo na silang monitor, standby. Then nakakonek na po sila per barangay. Kung doon ay mga kalamidad, anytime ta makaresponde tungod kay dili pa kompleto ang atong disaster office. Nagtap pud ta sa other departments nga kung naay mga kalamidad simbako, dali maka-back up dayon, maka-reinforce dayon. So kaloy sa Ginoo dong preparado sad ang Tangub para niya na. Okay, so salamat kay Dano Vice. And lastly siguro, no, mga mustamin, no, musta man si Mayor Ben. Pwede na ito masayran? Kumusta? Okay, so Mayor Ben, so para okay raman siya. Karon lang, wala lang siya din karon, wala naka-appeal sa to ang programa. Tungod kay na sila tour sa pamilya, na sila karon sa Amerika, uban siya ang pamilya. So mga 25 days. So hopefully by July 27 makauli na si Mayor Ben diri sa Tangub. Padayon gyapon siya pag serbisyo nato, kuyog nato serbisyo sa katawan sa Tangub. Vice, thank you. Siguro imoy pabot, no, kasi doon ang additional information nga about imoy pabot na binas mga katawan nga labi na sa taga-Tangub na minaw nato karon o sa tibok isang sa salita. Okay, so ako lang ipaabot og pasalamat. Kinasing in behalf sa katawhan sa Tangub, kinasing-kasing ginang mong pagpasalamat sa probinsya, pinanguluhan ni Governor Henry, Vice Governor Wing ug mga board members. Grabe gid ang ilang tabang para sa dakbayan sa Tangub. Labi na gining pag-approve nga mahimong university ang atawang NMAC before karong State College, karon mahimo ng university nga si Governor Henry mao gid nag-workout karon provincial officials na agyod nag-back up para sa atong mga estudyante. Second, ang kining AGG or sa Hoyohoy na to nga programa, ang probinsya gyud ga-back up gihapon hangtod karong panahon na para sa atong tulay. Grabe gid ang support ni Governor Henry. Dayon ikaupat para sa mga farmers. Grabe ang suporta ni Governor Henry ni Congressman Ando nga first time in the history, no, sa atong mga mag-uuma sa Lulan Barangays kining sa Basakan nga gikan pag andam sa yuta hangtod sa pag-harvest, no. Ang probinsya si Congressman Ando ug ang syudad may gatabang
So wala na gid makagasto man gani si farmer, gamay na lang kayo. Gamay na lang kayo. So grabe gid kayang tabang. First time na nahitabo no. Dayon ang para sa mga kabataan. Para sa mga kabataan sad grabe ang suporta ni Governor Hendre. Kanunay gid siyang nag-support sa eskwelahan TCGC, NMEC o gato mga programa diri sa mga negosyante. Grabe ang support ni Congressman ni Governor Hendre, Congressman Ando. So in behalf sa taga-Tanggob, amo gyud kinasing-kasing nga pagpasalamat sa kanunayon nga pagtabang, pagsuporta o amo silang ginaampo gid kanunay nga mapadayon ning maong serbisyo para sa katawan sa dakbayan sa Tanggob. Mayong hapon. Salamat kayo. Ito na kauban si Vice Mayor Tito Disina dito sa Tanggob City.